Tayo sa buo. Ano nagdumot ano eh? Oh? Basta pinisig ko ang ano. Okay. Sana all. Ito yun. Sige mo tagtanawan natin kung nakaulat sa akin. Ano mo? Ano ang sabi niya eh? Ang tupi ba? Oo, oo. Ano kayo nagdumot rin? Pero man, ang din na mong kuwan day, tupi day. Wala ko nang Sa nagpalima na. Kung may problema ni tupi, ikaw may problema. Kaya murag wala, masagod ka angay anak. Uy, ang eh. Ano kayo? Wala ka kay angay. Sa tinutunay. Sure eh. Nga na pa'y puti-puti diri on sa na-highlights. Highlight siya. Oo ba? Oo. Iyaw sa na-highlight daw eh. Nang gitapok man sa diri. Usara man sa kapo. Itoyo ko na kay daghanon, dagan mo masuya. Samot. Anya? Kaya unya. Karon. Sa imong paminaw ana. Angay na kay kana. O siyempre, wala tingali. Dagan mo kumot. Wow, naga. Dumot na sila nga kabati ana. Bati. Karon may ingong bati. Aw. Sino tag tupi niya? Pati ang naw. Ka nagtupi. Aw sa ba? Bati ang tupi. Pero ang tupi yan, wapo mo. Aga. Tuwara. Uy, ay. Suy ko. Chuy. Karon siya nakaingon nga tisuy ka ng tupi ka. Chuy, bito. Suy kay. Kanawa, gud. Aw ako nang naw. Di man na imong naw ana. Oh, ano rin? Sa imo na. Chuy, agya mo na gabi. 100%. Karon din nakauyon ana. Imbis 99, 100 noon. Karon siya nakauyon na ng tupihan no. Grabe. Tutorial, kaya ako mo gusto. Ora man ganay tabon sa suka. Ito mo sa suka. Lagi. Sure. Ito mo sa Oo. suka mo nun. Oh. Tabon sa na ko tanaw. Wala ko sa nimo ipadako pag nagtupianan no. Siya. Taka lang magtabi deh. Ngari lang din ka diri bro. Ah, wala oy, nare ko din nagtambay kay nagkuan, nagbuhat sa BBI kasi day? kanang nabay bakante diya nga computer ba. Diri lang sa ako nagtambay-tambay. Suya no. Dili na suya rin tupiya. Kasi may nasuyaan na ba Sorry, oy? tos kulon ako yung yun sa tao. Kasi may nasuyaan ng tupiha. Sila mga tao, dili ikaw. Ikaw na may dili ka against yun. Hindi ka ba ka nang basir di ka na ako ba? Oo, yun nagyanay ko tupi. Tara, ano yun? Iyag tupi. Tulong tao. Kaso, ay si Tanaw. Oo, di na lang ko tanaw ni mo ngayon kay. Pati na si Tanaw. Para di ko ingon nga pati. Tara. Pero nagsige kag tanaw ng sa amin. Tanawa na gud nimo sige kag tanaw ko, tanawa na Kiday, buak ko. kiday ko lang kung kalingon doon. Sabi tao. Nabuak. Tara. Kailangan na. Minato yung readers. Pre! Pre, bingo pre. Bingo pre. Yamat! Lagi ang gawa diri! Dito, pre na. Muna dito ko nga. Masiglalis ko tupig. La, di mo tatupin ng pre? O, ka na rin ganahan. Balik ganahan! Kaya siya tupi. Ulit na tayo! Ito! Pina... Army niya, cut ba? O, army cut. Ano? Nga, dili mo eh. Ito tatupihan yung... Lutan, yun saan mo? Asan ka matupin ng pre nga? Hindi mo kay pre? Skiller ah. Siya na? Oo. La, Ganani ka na yung tupi day. patupin ka kung inano? Uy, angay siguro no? Ah, wala oy kay dapat ikag naw. Tapos nung... Iwan na. Bagay, managod. Dili man kay bagay man. Ano niyo? Bagay kayo. Kayo. Kaya. Bagay ay. Sige lang pa ba? Sige lang panaway. Hindi tag tupin pre. Palit pa Bagay siya. no. Patupin ko ano. Angay siguro no? O yan, go pre. Ayaw Kita mga laki pre. Isig daig ta. Kana mo babae, wa dyan Ayo, wa kay angay kada ko kay kag naw. Na, ara. Naway sa noon. Uy, pag-abot sa to, naway. Kapil, kapil. Atay, dito ta tupin mo pre. Biliban mo tupin pre. Indot kayo. Oo. Na, kadahan ko ng tupin pre. Kanira sigig Ay. mo. Di wa jud siya angay. Uy, Uy. kalindot ano? Sus, ako Basta Jemo na hindi para ko ako no nabi. Ako no. Kung nalibat na ba? Wa jud angay ni samot hinuon. Tayo yung bayanan. Na, Awa ka din. Lumaka gini. Siya no. Ay. Ikaw magkatupi ka na nga nana nga design. Indot kayo kadahan ko. Aw samto kayo. Ako masang ako masang Kuan. Oo. Patis. Ako masang ihayrad. Si Patis. An. Patis ko no. Yaga ro niya eh. Ta. Crispin mag-skunyog si Ani. Gusto nila Crispin yan?
Sigdaig siya tupi si Crispin ito niya. Oo. Ba? Pre. Oh. Ito ito ba yung pre? Hindi tayo. Okay na siya. Ah. Yo. Ay, kuya. Kumay. Tanawa, tanawa. Ah, tupi, tanawa tupi. Ito. Ilan ko Toy. sa kape? Ay, ganindot na. Ganindot ito. Hindi toy. Tanawa. Ay, Ilan ko. siya? Ay, ko ang nindot na yun. Oh. Tanawa maayo. Wala na ganun. Pintin do tari dawa. Oh. Awa. Ganito pa yun, bro. Dalitin Tyson. Ha? Dalitin Tyson. Upaw ni Tyson. Ha? Lahi man to. Kasi may ko ang nindot sa tupi ah. Ano na yun namin? Ingon bitaw ko niya Ano? bitaw. Ha? Anang highlights. Oh, cool. Tuta, no? Saan mo tupi ho? Sige, guys, tupi na. Hindi to eh. Ay, Ano? Oh. wait. Di harap ng duhay. Ito, ang Oh, yung- ito. Sumangay. Ginaga tupi na yan. Ayan. Nahanay. Wala eh. Na. Go. Para Wala na rin. siya. Wala yung sumangay. Ginaga mo na tupi ha. Amo duha na pareha lagi mo Di duha. harap lang doon. Nindot ka tupi o tanang mo. Ikaw ba? Oh, ikaw ba? Oh, diba? Oh. Tuta. Oh. Puro kita, dalitin Tyson. Wapo na. Asa may guwapo na tayo. Wapo eh, tayo. Wapo na yan. Wapo na yan. Ano, likod na. Ayaw. Kaya kuya, good. Kaya kuya. Oh. Wapo kayo? Awa. Wapo na. Ay, ay, guwapo tao ni tupi eh. Tanawa kayo? Tanawa kayo? Ay, guwapo na. Ay, guwapo eh. Upaw ni duwan na. Uy! Hebre, hebre. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw! Ano man? Inuwan mo sa pre nga. Pati kang tupi. Oh, ayaw ka.